Yati ka? Ako'y nagbuhi, ikay nagbaligya? Sumunod na akong mga amigo ron si Kulot o si Putot. Putot! Kulot! Putot! Kulot! Putot! Kami dire! Uy! Naaraman mo diri, bay? Oh, ali diri, bay! Saan inyo giduwa da, bay? Ato gang na hero? Nga mo freestyle? Gusto mga duwa ba? Ako kasabot, ana! Katubuan ba? Ito mo ba, Julin? Aw, mao ba? Push, stop, Kulot! Sige, isisundog. Ato, stop. Stop ba? Ato. Init na karong baka karon. Sa karos daot. Ako tawagon, be. Daot! Unsa man, Kol? Pasilong tas baka! Oh, padaw na ko diha. Patay na. Sige na, Samanis ang kulay. Gusto ko dito ang tanaw. Ano kagikan? Dito na nga, hoy. Naina ka, be, mapasaba ka. Ibutang sa imong kahoy diha. A few moments later. Sama pakas baka. Painan ka. Mangumpay na ko daot. Sige, Kol. Ako nga timan ako mga kubaga. Ako ni baligya sa ibuwan. Balik de ko adto. Ako silang pangukanon. Kung saya sikreto para makasimpo. Pwede mo na humanda, bay? Huwag pa nagdaog. Saan na yung sekreto, day, bay? Yung nakasilpon mo. Basta. Bitaw, bay? Ganahan ko makasilpon. Bitaw, bay mo na mas sekreto. Silpon, may tungod, nangawag, may kating. Aw, nao ba? Bay, kung ganahan ka makasilpon, tudloan ka. Ano sa man, bay? Baligya to ang baka si mo angkol. May day, bay, no? Kisam si mo palit, bay? Bay, huwag kayo na, si mamay. Aw, sige, bay, salamat, ha? Bay, good luck, bay. Bantay-bantay, bay, ah. Baligyan na yung kabaw, boss. Oh, boss, baligyan ni boss. Tagamitonan mo na akong kwarta. Kailangan na, boss. Kung presyo less gutan, barato na kayo ni boss. Yung size rin ni boss. Panghiwata, boss, 15 lang. Sige boss, daw. No. Dara, boss. Salamat, boss. Salamat boss. Asa mo to, batos-batos. Uy na, hindi kay Dani yun. Sige, boss. May problema. Tara, bumalik pa tagbaka. Tara, boss.
Asa maron si mama mayroon kaya ako ibalik ang baka sa akong angkol. Uy, saan sila ay? Bus, nakoy balgi ang baka. Asa man? Kaya ato paliton. Try. Tara ato sa tanawon. Tara. Pila man na, boss? 50 mil lang, boss. I-check sa batos-batos. Boss, ligog kang malugi, ani, boss. Partido yun. Tara, boss. Salamat, boss. Salamat, sir. Tara, batos-batos. Makasilpon ako, yay! Makasilpon ako. Sakto na siguro na kay tagka naman eh, mabusaw na ko baka. Asa kong baka? Asa ka na kung taon, katako ka sa rin sa kawalit. Patay ka, puput. May tudluan sa daot og baligyang baka. Siya angkol. Kay nanguta naman siya akong tudluan. Ah, basta. Umariya angkol. Musaba, gud ko. What? Yay! Nakasilpon na gud. Pagkuro ba? Hulot, putol. May ako bagong cellphone. Makaduwa na tayo Google Julie. Ari ko no. Ari ko no ba? Takandot eh. Dito tayo murag flat screen. Ano ba yun? Duwa tayo mobile Julie. Sige, pag-open na. Patya. Push. Atas bot. Guy. Nita oy, manguta na dai ko. Atak na. Dong, daot. Naamri ka diri day. Kita ka sa baka? Wala ra bakol. Kamu dong, wa mo kita dong. Bus, kita ko bus. Asa man? Bus, ibaligyan ni daot. Bus, para balik cellphone. Kapoy na ko atong lawg sa kong baka. Lagi kakuha na to nga napadako. Nakaro pagtambok imong gibaligya. Aw mo tiningong danday. Dati ka, ako lang po kay nagbaligya. Gago! Gago! So, please subscribe to our YouTube channel. Bye-bye!